Oh. Oh. Eh, usam na. Uy, usam na. Uy, taya na ko. Uy. Nakuha na ko usam na sa Daniel. Ha? Ah, nakuha. Ah! Pinikas naman daan. Sa ko na isda ako di ay. Napikas mo na, Nil. Ha? Kana Nil, usam na. Bago na. Huy. Taya ni mga isda ako na namin lamas daan. Oh. Pinikas. Gini. Huy. Laro na nila. Lindot na nil. Ay, kuha na nil. Picture, video. Unsa na nil? Unsa nga isda nil? Lamban. Pawikan? Barilis gani. Barilis? Barili, hinatilan man ni si barili ko taon. O ni isda diri sa kuan sa hinatilan ha. Mga kuhay kag isda gani automatic na nay lamas. Automatic na oh. Kung bati ka na oh. Diba bro? O sa shoutout ni mo bro? Shoutout ni Inday. Shoutout kay Inday? Dali ra kayo oh. Katong ganahan di ang isda nga pinikas daan og makuha na adre. Asa yung dapit sa hinatilan. Surutani. Para kinila na bang?